Sunod si Terence. What the? Oh, oh. Oy. Kaldero. Bebe, tabla-tabla. Ah, kaldero. Pahiritiw. No, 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 no. Ang nga di ko. Oh, kagsaging. Ay, kasing gitiw ko eh. Sige rin. Oh, ikaw na, G. Ikaw di. Ikaw, G. G. Tay, ako din nasa ulit. Hindi ka, G. Tuling. No, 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 no. Wala, wala yun. Ako naman to. Patay nila, muling. Hotiw, hotiw. Oh, mood-mood si Ate Anto. Ay, uy. Tanaw. Harina. Uli. No, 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 no. A few moments later. No, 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 no. Dua-dua rin tayo. Ayo, G! Ipagpudo mo, oy. Saway lang eh. Si Terence. Patay. Uling. No, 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 no. Ikaw de. Ano ba? Patalido. No, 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 no. Ako. Saging. Ay mo, pagdumagoy, wala mo tanaw ka na. No, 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 no. Kode. Oy. Oh. Kwan ba? Patudok. Ako. Kami lang tuw de. Eh, palamuot na eh. Ulit na. Uling. Ako pa to ha? Ayaw pa to ha? Murag bayo. Ako. Ala,
ginagawa mo? Uling meron. Ay, dali, dali. No, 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 no. Ay, di ko yan. Marag na lipstick. Saging. Na. Uling, uling. Ay, uyus. Ay, ang mapatag ang dagan kay makatag niya. Paano? Na, makatag. Ah! Alina, alina. No, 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 no. Ay, di, sayang. Di, sayang. Hawak ka. Sayang. Serena! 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 Nanay po sa baksin. Oh. Sus, ang wayong! Nanaon sa manang ni mo rin makakabag! Sus! Ay, wala nang boy! Ikaw, Teo. Ginagawa mo? Radyo puso. Unsa mo na pulbos? Oh. No, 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 no. Namaligo ra mo nito. Ay! No, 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 no. Ay, pwede. Ikaw! Ikaw! Serena! Serena! Uy! Wait na tayo! Hindi ako! Kami nga dito, Liti! Ay, Liti! Mana. Dara, dara. Así. Dali, Di! Pahid, Di! Pahid! Dali! Dali! Uy, Adji, naglingkod-lingkod mga kaldero.